Katlan ng kinahanglan, ikaw ang among dalampag. Kanamo maluoy kauna, nga kanimo nang ilaban. Kanamo maluoy kauna, nga kanimo nang ilaban. Patumalani sa gugma, sana ang tao palangga. Patumalani sa gugma, sana ang tao palangga. Patumalani sa masadaan, tao palangga. Kanamo maluoy kauna, nga kanimo nang ilaban. Kanamo maluoy kauna, nga kanimo nang ilaban. Dinhi sa syudad sa sugo, ang matahong mong larawan. Sa unang mga misyonero, sa usang balay hipalgan, kanila ikaw nagpakita, ikanda sa imong gugma. Kanamo maluoy kauna, nga kanimo nang ilaban. Kanamo maluoy kauna, nga kanimo nang ilaban. Iludhan ka o gisimba, ni atong mga kapalian. Sa tanan mga katawhan, sa mga punuan nila. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Sulod ini Santos nga misa karon, atong pasalamatan ilabay na ang nagpamisa gikan
sa St. Joseph the Worker Martinez. Misa pasalamat gikan sa office ni Honorable Jerome C. Dayanghirang and staff. Pag-ampos sa makalag nila ni Miralyn, Eduardo, Virginia, Eldefonso, Emmanuel, Narciso Jr., Narciso Sr., Lorenza, Rafael, Hermes Benigno, Antonina, Junicia, Paulina, ug ang tanang kalag sa purgatorio. Viva Pit Senior! Maayong buntag kanatong tanan. Karong kabuntagon, atong saulugon ang ikapito nga adlaw sa Misa Novena, pahinungod sa Batang Jesus, uban sa tema, In Santo Niño, We Are One. Sa atong pagsaulog sa Misa Novena alang sa balaang bata, gitawag kita sa pagpaminaw sa tingog sa Dios. Makita nato sa pagbasa, giunsa pagtawag sa Dios si Samuel o giunsa niya pagtubag sa tawag sa Dios. Sa Ebanghelyo, gipakita ni Jesus ang iyang misyon sa pag-ayo o pagluwas sa mga tao. Isip mga dibuto kang Senior Santo Niño, kita usab gitawag pagtuman sa atong tagsa-tagsa ka misyon sa pag-abni sa uban nga mahiduol sila sa Dios, pinaagi sa atong maayong pulong ug buhat. Giawhag usab kita pagtabang sa pag-ayo sa mga masakiton, pinaagi sa atong mga pangaliya sa usag-usa, pinaagi sa giya ni Senior Santo Niño, atong makatunan sa kinasingkasing ang pagtubag sa iyang tawag ug pagbuhat sa iyang plano alang sa atong kaluwasan. Sa tumang pagmaya ug pagtimbaya sa mosaulog niining santos nga misa, ang atong Mass Presider karon mao si Reverend Father Elmer Ibol, OSA, uban kaniya si Reverend Father Romel Bungkak, OSA, ug ang Agustiniong palihog sa pagtindog ug atong awiton ang pasyonang awit. Mga igsoon ko din ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag usab kanimo, Kita Father. nagatigom sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong hari si Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan kita makatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo, ang iyang pagpanalipod manaa unta kaninyo. Mana usab kanimo. Mga hinigugma kung kaiksuunan, nakatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pakabata atong gipasidunggan, diha sa imahen ni Senyor Santo Niño, nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan, ni ining atong kapupudan agig timaan sa iyang Diyos ng panalipod, ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinaagi sa atong pakabinunyagan, atong pamalandungan sa makadyot, ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit.
kitang tanan. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas akong dako uyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami.
Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta namo ang Santo Niño, nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pakabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian, dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Nining higayuna si Samuel, nag-alagad sa Ginoo ubo sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlaw, pinatsagdan na lamang musulti ang Ginoo o dili na sagad makita ang pananaon. Usa ka gabi niyana, si Eli nga nihalap nga naghigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel dito sa sentuaryo, sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mukadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel, og mitubag siya, diar ako. Og miadto siya kang Eli, og miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala ako magtawag. Balik pagkatulog, busa miadto siya sa iyang lawak og mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Mibangon og miadto kang Eli og miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak. Katulog pag-usab, nining tungura si Samuel wala makaila sa Ginoo, o wala pa hikaplagan kaniya ang pulong sa Ginoo. O ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya og miadto kang Eli og miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mo'y nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel, balik og higda og kung tawgon ka pag-usab, tubaga siya. Sulti, Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. Busa mibalik paghigda si Samuel. Onya mitungha og mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa uban nga higayon. Samuel, Samuel. Og si Samuel mitubag, sulti, Ginoo, kay mamati ako kanimo. Miduko si Samuel, og ang Ginoo naguban kaniya og walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Og nagtuo ang tibok Israel, gikan sa Dan, ngadto sa Beersheba, nga si Samuel, propita sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ni anhi ako araw
siya nga hikanako. Pulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Diyos, wala mahisalaan ngadto sa bakal. Sakripisyo halad, wala ka mubuo. Apal ang mga dalunggan nga inablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurong pagsunod, o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unia umiingon ako, ania mianhi ako. Sa basahon gisulat alang kanako, ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ania sulod sa akong kasing-kasing. Ipahibalo ko ang imong katarong diha sa bagang pundo sa katawhan. Wala na kupungi ang akong mga ngapin, o Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Palihog sa pagtindog.
Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuyanan ni Simon ug ni Andres. Ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Nining higayuna, ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha nahawasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundog sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nakalaing-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti nga mga yawa, ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani mibangon na si Jesus ug milakaw migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya. Ug sa dihang nakit-an nila siya, mingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasigbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila. Kay mauman kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kung ikaw, Hesu Kristo, palihog sa paglingkod. Mga igsoon ko din ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag usab, Father. Maayong buntag sa ato ang maanyag, mapinanggaon, matinabangon nga Vice Governor, si Ma'am Glenda Rabat Gaita. Nawala ko sa kong ug ang tanan mga provincial board member, no? Ug kauban nila si ato ang City Councilor po si Ma'am Tara Rabat nga liwat po sa iyang inahan nga maanyag, matinabangon ug manggihatagon. O kaninyong tanan, maayong buntag, Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Sa dili pa ko magsugod sa akong hamubo nga wali, mangayo ko sa ako ang apology, no? Sa inyong apology, tungod kay na-late kami, no? Na-overwhelm kami sa Capitol, daghan kay sila dito. Na ang First Lady, si Ma'am Camille, almost siguro tanan ng empleyado, more than 300 siguro sila, perteng daghan na. So pagkahuman, wala pa dyan may gawas dayon, kay nagsayaw pag sinulog. Ayaw kabalaka, manayaw po ta diri unya. Unya, ako ni i-grab ang opportunity kay naamutan diri, ma'am, sir. Mamista ta unya ha, January 18. Kauban si Bishop, siya ang presider sa Pontifical Mass nato. Magsugod kini sa alas 4 sa hapon dito sa San Agustin sa ato ang chapel ni Santo Niño. So, mamista ta ha. Malipay mi kung naamo. Mga igsuon, kamong tanan, imbitado pod ha. Mamista ta, imbitado mo sa ato ang novena masses. Actually, nagsugod na
karon adlaw pito na ka novena mass karong adlaw. So duha na lang kulang mahuman na ini ka Sabado bisperas na nya ini ka Domingo mao na ang piyesta. Piyesta po sa Cebu, no? Sa Cebu mao na ang ilahang 461st piyesta celebration sa tibuok syudad sa Cebu or sa tibuok probinsya sa Cebu or sa tibuok Pilipinas kay ang Santo Niño patron man sa tibuok Pilipinas. Sa atoa diri sa Mati, ikawalo pa lang kita katuig. Pero nalipay kami mga Agustinian nga nagdala diri sa Santo Niño kay nagtubo, no, nakadaghan kita. Og nindot kaayo ang awareness sa tibuok Mati kay daghan kaayo na nadani, no, daghan kaayo gusto. Og amo kining gituyo kay nakita namo dili tanan maka-afford mo adto sa Cebu. Og sa pag-ani ni Santo Niño, nihatagan mo og higayon nga maka-salmot sa sinulog bisan dinhi lamang sa ato ang syudad sa Mati. Ug ang tibuok probinsya sa Davao Oriental aware na niini. So hinapunta nga dili lang unta diri sa provincial nato, diri sa province kundili sa tibuok Mindanao unta. Nga unta mapareho kita sa Cebu, makatukod kitag basilika sa Mindanao alang sa imahen ni Senyor Santo Niño. Mga igsuon, sa atong mga pagbasa, nakita nato ang nindot kayo nga koneksyon. Sa unang pagbasa, nadungog nato, si Samuel gitawag siya sa Ginoo. Sa unang pagtawag kaniya, wala dayon niya ma-recognize ang tingog sa Ginoo. Sa ikaduha, wala gihapon. Sa ikatulo, na-recognize niya apan pinaagi sa giya sa usa ka pari nga ginganlan og Eli. Ug sa iyang pagdungog sa katulong higayon sa tingog sa Ginoo, unsa iyang gisulti? Sulti Ginoo kay mamati ako kanimo. Mga igsuon, sa atong tinuod nga kinabuhi, in reality, daghan sigurog higayon nga ang Ginoo nagtawag kanato. Sa ilahan ni Ma'am Glenda, sa mga provincial board members, sa city council, nagtawag ang Ginoo kanila sa pag-serbisyo sa katawhan. Mao kana ang ilang misyon ug salamat sa pagsanong ni ana, no? Aware nakita ang kadaghanan sa inyong selfless dedication sa tibuok probinsya sa Davao Oriental. Nindot kaayo nga nianang paagiha nakatabang kamo sa katawhan. O kita mga igsuon, bisan anaa kita kanunay sa ato ang tasataksa ka mga opisina, usahay mabati nato ang kalaay siguro. Pero sa panahon nga mabati kita kalaay, sa panahon nga mabati kita nga mura mag nag-inusara na kita, mura maghawang ang atong kinabuhi. Sulayan kay nato pag-ingon, sulti Ginoo, kay namati ako kanimo. Ang Salmo responsoryo mga igsuon, nindot kaayo ang iyang tubag. Ania ako, Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ug mao kana ang atong gitinguha nga sa atong mga inadlaw-adlaw nga mga binuhatan, unta mahisubay kini sa kabubuton sa Dios. O kita mga igsuon, mga deboto ni Santo Niño, aduna putay atong kaugalingong encounter sa atong Ginoo nga si Senyor Santo Niño. Dili man siguro pareho ang atong linya, pareho kang Samuel nga nag-ingon, sulti Ginoo kay namati ako kanimo. Dili man siguro pareho sa Salmo nga responsoryo nga nag-ingon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kaubuton. Apan sa atubangan karon ni Santo Niño, kita gitudluan sa pag-ingon, kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang gilaba. Si Santo Niño mga igsuon, tungod sa iyang balaan nga presensya, kita gitawag nakatigom aron makahiusa. Bato balani sa gugma, magnet of love. Kung nakakita mo sa Cebu ang sitwasyon karon,
nakapunsisog ang mga tao. Ang uban gikan sa lain-laing lugar sa kapuputan sa Pilipinas or ang uban gikan pa jud sa gawas. Wala sila nanguli since day one, naara sila sa Cebu, nakastay na sila, nakabook na sa hotel. Every day sila mubalik sa Santo Niño. Unsay rason? Tungod sa ilang dakong gugma sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño. Kita mga igsuon, nindot kaayo kita kay maupay pagsugod nato. 8 years pa lang, bata pa kaayo ang atong pagtuo, pagdebosyon kang Santo Niño. O ginaot nga sa atong pagdebosyon kaniya, dili unta magpabilin ang atong pagtuo nga gamay. Ang atong gituuan gamay nga bata, pero ang bata wala magpabilin sa iyang pagkagamay. Magtubo ang bata. Mahimo siyang atong manunubos, mahimo siya atong manluluwas. O kita pod nga nagsunod kaniya, may sama unta kita kaniya, samtang magtubo ang bata, mahimong hamtong, magpalansang sa krus, kita pod usab, magtubo pod ang atong pagtuo. Dili unta magpabilin o gamay ang atong pagtuo, apan sa ngadto-ngadto, magpabilin, magtubo, maglig-on ang atong pagtuo, bisan pa man sa daghan na kaayod kita mga kasinatian dinhi sa ato ang probinsya sa Davao Oriental. Natayog man kita sa dakong linog sa niagi pa jung January 2024, nakasinati kita og mga pag-ulan, bunog sa ulan, baha, no? Daghan kayo katalagman kita naagian. Pero tungod sa gugma sa Dios kanato, ani gyapon kita naglig-on. Ug mao kana ang ato ang tema sa kapistahan karong tuiga. In Santo Niño, we are one. Diha kang Santo Niño, nakahiusa kita. Managlahi man siguro ang atong mga prinsipyo, managlahi man siguro atong mga perspective, pero sa ngalan sa Ginoo, mawala kining tanan, makahiusa kita. Magampo kita, dili lamang sa atong kaugalingon, apan ang giampo nato, alang gayud sa tibuok kalibutan. Nga unta, sila nga wala pa ila kang Santo Niño, makita o mabati unta nila ang gugma ni Santo Niño, pinaagi kanato. Ug sama ni Samuel sa unang pagbasa, kanunay unta kita moingon sa Ginoo, sulti Ginoo, kay namati kami kanimo. Sa Ebanghelyo mga igsuon, nadungog nato nga si Jesus iyang giayo ang mga masakiton. Usa sa mga masakiton mao ang ugangan ni Simon Pedro. Ang ugangan ni Simon Pedro gihilantar pag-ayo. Sa iyang pagduaw didto, iyang nakuptan ang kamot sa maong babaye ug naayo siya. Mga igsuon, sa panahon nga masinati nato ang kahupayan, sa panahon nga nabati nato nga giayo kita ni Jesus, unsa may gibuhat nato? Nagstay ra ba kita sa ato ang comfort zone? Nag-enjoy ra ba kita sa blessing nga gihatag kanato sa Ginoo? Kay sa Ebanghelyo mga igsuon, sa naayo na ang babayi, nangalagad siya. Naghikay nagserbisyo siya sa Ginoo, ug maupot ka na ang tawag ato sa atong Dios. Sa matag higayon nga makadawat kita og grasya, sa matag higayon nga makadawat kita og blessing, dili nato kini angay tipigan lamang sa atong kaugalingon. Angay nato kini ipaambit ngadto sa uban. Wala man siguro kitag enough kwarta para ikatabang, apan ang atong presensya, dako na kaayo ka nagtabang. Kana bitaw na ay namatyan, kasuway mo ana, na mo'y silingan or kaila or supporters nga namatyan. Muadto lang mo dito, magpakita lang mo dito, dako na kaigtabang. Unsay bation sa tagtungod, mahupay dayon sila.
Ug maupon na sa ebanghelyo sa dihang si Martha nakasinati siya sa pinakasakit nga kasinatian kay namatay man ang iyang igsuon si Lazaro. Pagkadungog ni Jesus nga namatay ang iyang suod nga higala, niadto dayon siya, niduaw siya. Ug gihimamat dayon siya ni Marta ug nag-ingon. Unsa iyang giingon? Kung dinhi ka pa lamang unta Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Dako kaayo nagkahulugan para sa atong kinabuhi. Nga kung kauban di ay nato ang batang Jesus, kung kauban di ay nato si Santo Niño, wala di ay dautan mahitabo kanato. Wala man siguro magpasabot nga luwas kita sa mga problema, apan masaligon kita nga naay Ginoo mutabang sulbad pagpasan sa atong mga gihambin sa kinabuhi. Dapat muundang kung makadawat kita kaayuhan gikan sa Ginoo, dili day kita dapat magpahayahay lang kay ayo nako. Kinahanglan di ay mugawas kita sa atong comfort zone o mutabang mga lagad kita. Kay ang tanan di ay kaayuhan nga atong nadawat gikan sa Ginoo, timaan di ay kana sa usa ka misyon nga gihatag kanato sa Ginoo. Kadungog mo nga naay tawo, ma-convert siya human sa iyang kasinatian sa cancer, buta na to, sakit nga cancer, or unsa pang malala nga mga sakit, human na ayo siya, makita nimo ang transformation mahitabo sa iyang kinabuhi. Kay ang pakaayo di ay, ang healing di ay nga madawat nato gikan sa Ginoo, timaan di ay kana, nga aduna pa kitay misyon nga gihatag niya kanato nga angay nato ipadayon. Og sa ebanghelyo mga igsoon nakita nato nga human ni Jesus ayuhon ang mga masakiton, human niya pagpalakpot sa tanang mga yawa nga nasulod diha sa lawas sa mga tao. Kadlawon pagani og dako ni adto dayon siya sa awa-aw. Unsa may iyang gibuhat sa awa-aw? Unsay awa-aw? Mingaw, no? Mingaw, bukid. Unsa may iyang gibuhat didto? Nagampo. Unsa may buti pasabot niini mga igsuon? Nga kung maghimo di ay kita sa atong misyon, kinahanglan aduna di ay inubanan nga mga pagampo. Dili day ta pwede mo claim nga dili na lang kumusimba. Anyway, matinabangon man ko. Dili di ay kumusimba na. Excuse na di ay kay anyway, dako man akong pagtuo. Nagampo manggihapon ko sa akong Ginoo. Pero kanang imong claim ngayon ka naa kay pagtuo sa Ginoo, pwede ra nga dili ka musimba, sakto na o dili? Na kay pagtuo, dili na lang ka musimba. Anyway, direct to God man na, mura kag born again, direct to God. Sakto dili. Unsay giingon ni Santiago, kung aduna kay pagtuo, pero wala nimo ubanan og buhat,
Patay. Ang imong pagtuo, patay. No? Muna mga igsoon, nalipay ko kay bisan pa man sa inyong kabisi karon, apan inyo jung gihagahinan og panahon ang atong Ginoo nga si Senyor Santo Niño. Ang inyong pagtuo, tataw kaayo nga dili patay. Ang inyong pagtuo sa Ginoo, tataw kaayo nga buhi kini. Kay inyo gayong gigahinan siya og panahon, inyo gayo siya gisugat, gi-welcome dinhi sa inyohang buhatan. Ug atong palakpakan si Senyor Santo Niño. Mga igsuon, adunay mga panahon nga busy kay ta. Adunay mga panahon nga murabag wala na tay higayon sa pagsimba. Adunay higayon nga na-focus ta maayo sa atong mga trabaho. Pero kung mubalik kita sa Ebanghelyo, atong tanawon si Jesus, kapoy kay siya. Nag-ayo siya sa mga masakiton, nagpalakpot pa siya og mga yawa. Pero wala gayud siya makalimot magampo sa amahan. Nganuman, kay ang pagampo maumay makapalahutay, makapadayon sa atong misyon, sa atong trabaho. Kay kung walay pagampo, dili gayud magmabungahon ang atong gisugdan nga trabaho. Kana bitaw mo ingon ka nga dili ko mo simba karong Dominggoha kay na ako'y kinahanglang humanon nga trabaho. Pero at the end of the day makita nimo nga sa kadaghan nimo gihuna-una nga trabaho wala jud bisan usa na human. Tinuod dili. No? Or kung naaman na human, pero wala kini ngahon. Kay wala may panalangin gikan sa Dios. So ang Ginoong Hesukristo, ang Santo Niño mismo, nagpakita kanato nga bisan pa man sa atong kabisi, gahinan gayud nato panahon ang amahan. Gahinan gud nato og panahon diha sa pagampo. Kay maura kini makahatag kanato og kusog nga makapadayon kita sa atong mga inadlaw-adlaw nga mga binuhatan. Gitagaan kita higayon nga makaampo kita sa adlawng Domingo. Sa usa ka adlaw, pila ka oras ang gihangyo sa Ginoo? Usara gayud ka oras. No? Apan usahay mga igsoon, masipyat pa kita. No? Mas naa pa kita'y daghang oras nga dili para sa Ginoo. Pero nindot kaayo nga kining mga pagbasa kanato karon, nagpahinumdum kini nga sa matag higayon mo spend time kita with the Lord. Sa matag higayon nga magpabilin lang kita diha hilom sama kang Samuel ug diha sa hilom sa atong kasing-kasing moingon kita, sulti Ginoo kay mamati ako kanimo. Ang Ginoo mag-istorya gayud kanato diha sa atong kasing-kasing. Ang pangutana, andam ba kita mamati kaniya? Baka daghang mga higayon nga ang Ginoo nag-istorya na kanato, pero tungod sa kakapoy, tungod sa kabisi, makalimot na kita nga adunay di ay kita'y Ginoo nga nagsunod-sunod kanato. Kay ang Ginoo dili gayud na siya mubiya kanato. During sa Christmas season, Emmanuel, gipahinumduman kita nga ang Dios kanunay nag-uban kanato. Muna, sa panahon nga anaa kita sa kalisod, sa panahon nga moingon kita, kapoy naman uy, mura man ko nag-inusara. Pero sa tinuod mga igsoon, wala jud ka mag-inusara. Kaya ang Ginoo, bisan sa kalisod, bisan sa kasakit, bisan sa kalipay, anaa gayud siya nag-uban kanato. Amen? Ug busa mga igsoon, sa atong pagpadayon sa Santos nga misa, ato unta himuon modelo si Samuel sa atong kinabuhi. Nga kanunay unta kita moingon kaniya, sulti Ginoo, kay mamati ako kanimo. Ato pod himuong modelo ang batang Hesus sa atong kinabuhi. Nga mangita gayog og higayon og panahon nga magampo ngadto sa amahan
aron sa pagpangayo o kusog makapadayon sa atong taksa-taksa kamisyon sa atong kinabuhi. O sa paghiusa nato karon dinhi, muingon kita sama sa tubag sa salmo nga responsoryo nga ania ako Ginoo aron sa pagtuman sa imong kabubuton. Hinaot paunta, palihog manindog. Ang atong katalimbanong pagampo, magampo kita sa gasa aron magmadasigon o makanunayon kita sa pagampo sama ni Jesus. Sa matag pagampo kita moingon, Señor Santo Niño, kaloy kami. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan, andam kanunay nga mag-alagad sa tanang katawhan o magbaton sa malang kubon a paghigugman ni Kristo. Mag-ampo kita. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga anaa sa panggamhanan, mugahin og mga programa alang sa maayong panglawas sa katawhan ug matiud-anon nga pagpatuman niini. Mag-ampo kita. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga nagmasakiton, ilabi na kadtong halayo sa ilang pamilya, makakaplag og kahupayan gikan sa Ginoo, inaagi sa mga nag-atiman kanila. Mag-ampo kita. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, makaangkon na sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita. Señor Santo Niño, kaluy kami. Sa hilom ato karipadangan sa Dios ang ato ang taksa-taksa ka mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. May gugmao namong amahan, ikaw nangandoy kanunay sa among kaayuhan. Dungga ang among mga pagampo ug himuha kaming andam nga moalagad sa among mga kaiksuunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod.
Palihog sa pagtindog. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo, dawatron ta sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulo kami karong adlaw sa mga misteryo sa pakabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo himo ang kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pakadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimukso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa, duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayi kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos kay ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang
kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Luluwas sa kalibutan na nagtubos ka namo. Pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Abel among obispo og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, lakip na Ginoo ang among gipamisahan sulod ni Santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kalui kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga man diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong anak, umabot ka namo ang imong gingharian, patungan ang imong pagbuo. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylwa kami sa among mga sala, maingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulan. Hinunon, luwasa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot
Hatagi kami sa kalinaw karong adlaw aron diha sa kagawasan ug hustisya, among katilingban mulambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among Hari, Dios ug manluluwas nga si Hesu Kristo. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, ato karing pakita nga atong panakinig sunay. Peace be with Peace you. be with you. Mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apani pamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
Palihog sa pagtindog. Magampo kita. O Dios, among amahan, ining santos ng Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kaubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog, manglingkod sa makadiyot, alang sa mga pahibalo. Thanksgiving Mass from City Councilor Tara Rabat, Gaita, Mr. and Mrs. Andrew Silmar and family. Misa pasalamat ni Board Member Rochik Cap Ravilo and staff, Mr. and Mrs. Joseph Casas and family, Mr. and Mrs. Junel Villegas and family, Joseph and Dave, Benji and Lloyd, Inloy Nura Zalazar, Board Member Harold Montes and family and staff, Board Member Don Go Montuho, Board Member Eleuterio C. Manaytay, Mr. and Mrs. Oroncio Oy and family. Thanksgiving from Gian Gaita, Office of the Provincial Vice Governor, Sangguniang Panlalawigan Support Services Office. Mr. and Mrs. Livy Morales, Board Member Juson Michael Sondayang Hirang, Mrs. Melodina Arsenio, maayong adlaw kanatong tanan. Pagdayeg o pagpasalamat sa Dios karong buntaga, inagbalampuson ang atong pagsaulog sa ikapito nga misa novena pahinungod sa Batang Hesus. Masigarbong palakpakan alang kaniya. Ang atong kinasingkasing nga pagpasalamat gikan kay Reverendo Padre Elmore Ibol, OSA, sa iyang pagsaulog ni Santos nga misa. Salamat, Padre. Ato siyang hatagan ug masipang palakpakan. Ug sa atong con-celebrating priest, si Reverendo Padre Romel Bongkak, OSA, daghang salamat, Father. Alang sa atong sponsor karong adlaw, ang Sangguniang Panlalawigan, daghang salamat sa iyong pagtambong at usab silang palakpakan, headed by our beautiful Vice Governor Linda Rabat Gaita, uban ang mga board member and staff. Atong pasalamatan usab ang atong choir gikan sa GKK St. Joseph Martinez. At usab silang palakpakan. Ug sa dili pa mahuman ang Santos nga misa, atong paminawon ang pulong pagpasalamat gikan sa atong maaniag nga Vice Governor Linda Rabat Gaita. To our Mass Presider, Father Elmer Ebol, together with Father Romel Bongkak, to the members of the 18th Sangguniang Panlalawigan. I am so happy with the presence, kauban gyud nako karon ang atong mga honorable board members. We have here Honorable Jerome Dayanghirang, Honorable Rochi Ravelo, Honorable Beverly Dayanan. We also have Honorable Attorney June Lepardo, Honorable Elijah Palmahil, Honorable Harold Montes, and of course kauban pud nato karon atong ang akong palangga na anak, Honorable City Councilor Tara Rabat Gaita, and of course ang atong SP Secretary, no, partner namo kanunay diri sa pagserbisyo sa katawhan, SP Secretary Maximino Bobby Nazareno II. And of course sa atua pong community, no, the Cofradia, the devotees, no, Cofradia de Santo Niño de Cebu, and of course ang atong mga singers karong adlaw, no, who gave life to the Mass, no, the celebration nato sa Holy Eucharist, JKK Martinez, no, Saint Joseph the Worker. And to everyone, tanan empleyado sa Sangguniang Panlalawigan, maayong udto sa tanan, maayong udto. Don't worry, Father, na late man ta, pero para kay Senior Santo Niño, willing good ming tanan to wait, no? That's a very small sacrifice to pay
for what He has done for many of us here in Mati. And of course, dako kayo gid akong pasalamat sa Ginoo for giving us this opportunity, no, na gibisita gyud ta ni Senior Santo Niño, of course, through the Agustinian community nga silingan rapod nato diri, no, sa Dahican. And advance di ay happy fiesta, Father. Makaasa pug ka na moadto gyud mi akong pamilya. Moadto ta, no? Moadto tanan, of course. And of course, kining pag-visit ni Senior Santo Niño sa atua, usa ni ka powerful blessing, no? Usa kini ka powerful blessing. And this is also a time for us to reflect on ourselves sa atong kinabuhi, and to also see ang mga tan-awon po nato ang mga hiyas ug qualities nga anaa kang Santo Niño. I think what the Lord is asking of us is to live a life of humility, of hope, and most of all, ma-emulate nato katong childlike faith. Kanang unsay pagsalig sa usa ka anak sa ginikanan, di ba? That you look up to, na no doubts nga ato yung i-offer, i-surrender ang tanan. And that is, I think, what God wants us all to offer Him. And again, in the midst sa atong kabisi, sa atong panarbaho, pagpaningkamot para sa atoang pamilya, as I said, this is also a time for reflection. And what a good way to start the year 2026 than to have this Mass and mura ni siya renewal of our commitment and faith to the Lord. And as we celebrate this, on a more personal note, ako sad, no? When the celebrations here in Mati started, 2018 to siya. In 2018, on a more personal note, those years, 2018, 2019, 2020, those were very challenging times for me and my family. And I can stand and bear witness to how great His love is for all of us. Because katunga time when I started to engage in the devotion sa pag-ampo, pagsuporta sa community, it somehow changed my life. Ug ang mga bagahe na gidaladala, murag ninggaan gyud. And I can attest to that on a more personal note. That is just one story to share. And I am sure many of you here sa Mati, daghan po ko'y naka-istorya, daghan po mo'y stories of faith experience involving ang atong devotion to Santo Niño. And I think the family and the community is growing. And I am sure mas mudaghan pa ta in the coming days. So, in behalf of the family, Sangguniang Panlalawigan family, it is a great honor and a great honor for all of us nga mabisitahan ni Senior Santo Niño. And our heartfelt thanks, of course, to you, Father, and to your community, Father Elmer and Father Romel. Paki-extend na lang po ang among pagpasalamat to your community. Rest assured, we are always here ready to support, and we will also be part of the multitude who will be praying for him para mas mo lambo pag yun ang atong kinabuhi diri sa pagpuyo nato sa atong probinsya. So again, as we go back to work after this Mass, after we celebrated the Holy Eucharist, we go back to our families, we go home to our families. Naghinaot ko na ang presensya ni Senior Santo Niño, no? And ang blessings pud niya mag-uban ka nato sa atong work, sa atong families, and in our hearts. And in every decision we make, let us just call on to Him, offer nato ang tanan. Because when you do that, somehow, things will always fall into place. Gani, it did for me. And I find myself right now here, nagpadayon gihapon despite all the challenges, nagpadayon ang atong pagserbisyo sa katawhan. And we all have our baggages, naatay pinagdadaanan tanan. And I am sure with prayers and with our support for each other as a community, anything is possible and kaya natong malampasan ang tanan mga pagsulay, no? So again, daghang salamat sa tanan na nagkahinog panahon to join us here today, and may God bless us all. Viva Pit Señor! Daghang salamat, Ma'am Glenda, kaubanan ang mga provincial board member. Kauban po din nato si Cons Jimboy Dayang Hirang, no? Nakalimot ko mention kanina. Si Cons, since the day one of the novena,
iya jung gi halad ang iyang sound system para naadyo mo singgit pit Senyor sa dalan. Salamat kayo Kons. O kaninyong tanan nga naa karon dinhi, daghang kay salamat no. Kinasingkasing among pagpasalamat kaninyong tanan atong hatagan ug masipang pagpag alang sa tanan. Viva Pit Senyor! Palihog manindog ug alang sa atuang pag-blessing, pagbendisyon sa kaymanan sa debosyon, gihangyo nako sa pagkuha sa inyong mga santo ninyo, iari sa tubangan aron sa pagbendisyon kanila. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu ngani sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon, ilabi na ang mga imahe ni Santo Niño, ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Isunod ay nato ang final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. palihog iduko ang inyong mga ulo ug ato karong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan, ilabi na si Vice Governor Glenda Rabat Gaita ug ang mga kaubanan sa Provincial Board Member ug ang tibuok community dinhi sa community sa Sangguniang Panlalawigan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Gasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalibdan ang tanang mga kabataan. Amen. Bukuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo, Amen. na maglakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi ang mga maayong Kristiyano, makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Dios. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Senyor, himayaon ka Diyos. Pit Senyor! Senyor, pagadaygon ka Diyos. Pit Senyor! Senyor, pasaylua kami. Pit Senyor! Senyor, kaluyi kami. Pit Senyor! Senyor, tabangi kami. Pit Senyor! Senyor, panalipdi kami. Pit Senyor! Pit Senyor! Kitang tanan, Pit Senyor! Pit Senyor! Pit Senyor! Kitang tanan,
Senyor! Senyor sa mga bata kini. Senyor! Senyor sa pamilya kini. Senyor! Senyor sa mabdos kini. Senyor! Senyor sa byuda kini. Senyor! Senyor Salino victims kini. Senyor! Senyor Yolanda victims kini. Senyor! Senyor sa nagtabang kini. Senyor! Senyor sa volunteers kini. Senyor! Senyor sa politicians kini. Senyor! Senyor sa kalinaw kini. Senyor! Senyor sa simbahan kini. Senyor! Senyor sa Santo Papa kini. Senyor! Senyor sa mga obispo kini. Senyor! Senyor sa mga pari kini. Senyor! Senyor sa mga religious kini. Senyor! Senyor sa pasalamat kini. Senyor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo! Atong hatagan sa masipang pakpak si Señor Santo Niño. Photo opportunity! Si Vice Governor. All board members, please. We would like also to request our GKK Martinez for a photo opportunity after our provincial board members. We would like also to request our provincial board members to please proceed at the lobby for lunch. Thank you. Senyor!